Hello guys. Mamaligya sa aming isda. Tamarong, solid og bariles. Okay, brato ran itong isda. Okay. Kining kuan ba, kining pamugas ba, pamugas. O isda mo dia, isda. Bariles. Tamarong. Og piliin na siya tarong-tarong noy kanang mga ang hapon mo nagod sa Fishport ba sa kuan diya sa may Sarpe. Narinong ko dia. Na man bagsakan dia. Mom nang bagsakan nila daron. Kisa ba kasir no? Kulay kasir ron. Wala ito dong ha. Sakto ito. Tulo oy. Tulo to. Mga lapas kay to siya, lapas pa to tindero, ato tindero kay hangover pa man ni gabi. Nabagsakan sa kuan ni Sarpe. Kanang indot kayo. Ami pa kayo na. Gapon 170 na ako rang gikuan ro kay sobram na siya. Pero labas kayo. Isda. Isda mo na, lapas pas tindiro. Dubok na, hangover mong gabi. Natay bariles og solid, kada solid, tilogo na. Naas tay pratuhon dere, ang gapon ni sobra. 130 ra. Ang kuan tamarong. Way tuloy oy porti dito ko sayo kay ko ganina dito sa kuan wala gyud. Ngitaon kayo. Bariles og kuan solid kanang lamian no na lagi kanang na labas kay na. 180 ra na siya. Kato kay 160. Natay brato kayo ako kanang tamarong ako na nang gi. Labas kay na kana. Oh, dara isda brato ra labas. Okay, dagang kay na malit. Betuloy pagitaon kito. Labas kay na. Natay ang kapon sobra kuan. Tamarong 130 ra. May lang pituhon ba? Aksyon nagbuto ganin tiyan na. Benta. Labas ko yan na, ganina pa ng bunta kong kuhan kumpra. Pila? 160 ka? 160? Alright, balitan kita. Kuya na nag-practice. DJ Brian Nito. Wala. Wala lagi tuloy gina. 180 ra na, tilogo na siya. Labi ka na ununan, tuhon. Right. Isla. Ilan ni? Tinta. Labas mo yan na, ganina pa ng bunta kong kuha. Kumpra.
160 di ba ka 160? Right. Balitan kita. Lapas kayo na dong. Lapas ba tindero? Lagi kung ianaon na siya beribayad pa gani. Ay mo. Ay isda, lapas. Tangas, lisod na. Kuan natay bariles, naa sa tay sulid. Kanang sulid mo na siya kining tilugon. Way kontra, ang kontra na bana sa wara. Nawa, lapas kayo. Dali. Ting lapas. Ora na siya ang kuan. Oh, insi. Kani malami lagi ni. Kini. Tilugon man eh. Walay ka ng 180 ra. Guwapa kayo. Ato lungsod mga naana sa 190, 200. Diretso mo ko Peaceport. Oh, mahal ba nito? Oh. Mahal lagi na ito kay sulit. Anak ko, sige lang, okay ra mag-ari-ari ra may good mag. Napamangat pa. Ang tamarong ako lang ihatag 130 na gapon pa maguna. Gapon pa na siya. Sige hatag 100. Action magbutugod pero lapas pa na. Wa pa gina kanang isuod sa plastic bitaw niya. Ma'am na akong gikuan ganina gani yununan. 100 na lang na parang maulis muna na lang. Oh, guwapa kay lang pa rin. Kung ala din nag-drive ng kuan. Ano ya, kay kuyog siya nako nya, bantay siya sa. Oh, maabot mi sa dito. Pero motoron ra namo nga to. Oh. Makasuod man gud to. Manis na mere. Ay. Mga suod na mong higala diri sa una. Samtay balaga may na to. Are na to sa vlog. Mga kamigahan na to sa una ring panahon ba. Mas gulyas pa ta nga. Ina po yung si gulyas. O dugay mo gulyas. Oh. Nagtina siya. Thank you. Tulo na isa kay tamarong ang gapon ni sobra lagi ako ning 130 na lang. 170 na gapon. Ni aksyo buto yan tiyan pero lapas bagi matuwa pag ina siya. Kay sakto man sa ice. Gapon man na. Oh. Pero wala nagtupong sa presyo nga para gapon. Ako ang ipaubsan. Mo ni si Mitikyo ako nga idol. Sige mo siya kag vlog. Ano mo vlog? Nitikyo kailan mo ani sa nakailan ni Nitikyo ni. Ela. Kuni soki na mo diri isda. Barilis berding labasan na. Nay. Ata ko 160 nimo. Turgen. Sulit. Lapas kay 180 lang na. Pero atong lungsod na 220, dos na siya. Kana siya tilogon, wa nay kontra. Ang kontra na to nasa wara. Right. Busy ka ron ay? Mau lagi. Triporte?
Okay. Unsa? Ubod ba? Ubod? Oh, sige. Para pa lagsik mo na noy. Para pakitiw si Ikog. Sige, udahin mi ubod mo. Sige na. Sige na. Sige lang loko. Selamat.